Wala na nakabalik nga buhi sa ilang Pinoy-anan ang 37 anyos nga motorista nga gikan nagbisita sa iyang uyuan nga nahospital sa Jensan tungod na banggaan niini ang yuta nga gibuhos sa tulay. Giila ang biktima nga si Rino Lawa, residente sa barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province, nga gisulayan pa og dala sa Sarangani Provincial Hospital apan nakabsan gihapon sa kinabuhi. Nang hinaot na lang ang pamilya sa biktima nga mahatagan og igong pagtagad sa DPWH ang maong proyekto aron nga ulahin na ang iyang pag-umangkon sa mga nabiktima. Aron dili na mahitabo pa kay sa tung niaging semana ang tinuod sir na naay taga-Alegria gyapon, nahitabo lang gyapon diha hangtod karon naa sa Capitol Hospital sir, ICU pa lang gyapon. Samtang panawagan sa pamilya sa biktima ngadto sa kontraktor nga mopakita kanila aron nga maistoryahan ang gidangatan sa biktima. Kabalo ko nga kabalo sila nga maisala sila. Ang ako lang po gusto nako makikita sila sa mo aron among istoryahan. Istoryahan nga matabangan sa ang amo ang problema labi pa ang akong pag-umangkon patay na mga sa sir. Usa sa unang nakaresponde sa maong panghitabo ang pulis nga duty dool sa checkpoint o gipamahayag nga miagi sa pikas tulay ang biktima tungod nga walay nakaharang nga dili pwedeng maagian. Gituohan nga miagi ang biktima sa maong tulay tungod nga abli o walay barikada. Samtang gikompirma ni Patrolman Maniha nga 4 ka adlaw lang ang interbal sa unang disgrasya o gisundan sa biktima nga si Lawa. Nakita namin yung lalaki, nakabulagta na po, sir. Tapos, yun nga, nakabulagta niya. Tapos tumawag ako sa headquarters namin para i-report yung nangyari, para matawagan agad ng rescue. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Kasi, Brigada News.